Nasakmit sa mga sakop sa PDEA 7 ang mubalor sa 8.1 million pesos nga gidudahang shabu gikan sa giila nga high value individual. Ginganlan ang dinakpan sa alias nga Bernard, 22 anyos, taga Barangay San Roque, Cebu City. Nasakmitan siya og 1.2 kilos nga shabu atol sa bypass operation pasado alas 3 kagahapon sa hapon sa operation sa Barangay Giso, Mandawi City. Sulod sa tulo ka semana, gipaubo siya sa surveillance ug dinhi nasuta nga makadispose siya og 1 ka kilo sa shabu sudlang sa 1 ka semana. Samtang 1 ka senior citizen ang nasikop sa kapulisan sa siyudad sa Talisay, human na maligya og iligal nga droga sa Purok Kitong Barangay San Roque niadtong Martes sa gabii. Ang nasikop mao si alias Chris, 63 anyos, nga taga Barangay Dumlog, Talisay City. Atol sa bypass operation, nakuhaan ang suspect og shabu nga mitimbang og 0.25 grams nga mobalor sa 1,700 pesos. Pipila ka oras ang milabay, usa-usab ka alias Mary, 37 anyos, ang nasikop sa Purok Bangus, Barangay San Roque. Gisitat siya tungod sa kadudahang lihok niini ug dinhi nakuhaan og mobalor sa 600 pesos nga shabu nga matud niya iyarang napalit. Tukmang mga kaso ang ipasaka batok sa mga suspetsado.